Sagad sa mga Katoliko nga mailad aning atong mga higala nga mga pastoy ug kining mga nagbitbit-bit og Biblia magsaka-saka sa inyong panimalay, naa sa klasada magwali-wali ug tawag ining nagahimo sa bitong mga simposium kuno sa mga lugar-lugar para ingnon ba nga itudlo daw nga atong Ginoong Jesucristo. Kanang maong mga tawhana basta dili gani na sakop sa Santa Iglesia Katolika, Apostolika, Romana, kanang maong mga tawhana mangingilad na in terms of faith. So, ano makaingon man ko og tawag ini mga mangingilad concerning sa gitag pagtuon? Number one, si Kristo nagtugod og iyang iglesia. O kanang iyang iglesia, gitagaan ni Kristo og responsibilidad sa pagtudlog, pagwali, may tungod sa pulong sa Dios. So kung maghimo po kag pagwali outside the church founded by Christ or outside sa authority nga gihatag ni Kristo ngadto siyang mga apostol o sa iyahang gitawag mga sumusunod, buti pasabot nakikompetensya ka. Unya, ikaduha walay kasiguruhan nga tama ang ilahang giwali tungod sa hinungdan kay ilang mga pundok gitukod ra manggod nag mga Amerikano, gitukod ra manggod na og kana bitong mga tao, musukan pa ba man-made sect kanang maong mga punduka. So, sigurado gyud mangingilad ning maong mga tawhana. Karon, basta may ilang himuon, mga sir ug mga ma'am, para ilaro nila ang tawag ining tao. Number one, siyempre, bit-bit na sila og Biblia. Magwali-wali na ang tawag anong isulti, puro lang pulong sa Ginoo, pulong sa Ginoo, pulong sa Ginoo. Nya pagkahuman ang tumoy, ilaron ka concerning sa pagtuo. Sa ilang pagka-persona palang daan mangingilad na Nga naman, again, way connection kang Kristo. Number 2, wala sila sugua, wala sila gipadala aron magwali. Kaya dili man mo nakasulat sa Biblia nga sila gipadala aron magwali. Number 2, ang ilang interpretation, ang ilang pagsabot sa balang kasulatan, way siguro, way kasiguraduhan nga husto. Nga naman kay, again, dili man sila ang gisaaran ni Ginoong Jesucristo nga padadaan sa Espiritu Santo aron maoy motudlo sa iyang ebanghelyo ngadto sa mga tao. Mo na ang ilang ginahimo para inong tinuod sila, labayan nila og lapok ang simbahang Katoliko. Dagan na sila ibutang-butang ang Katoliko nagsimbag ribulto. Ang Katoliko tawag ining daghan kaayong mga Diyos. Sa pa ang tawag ng Katoliko di na makaluwas. Mo man lang ilang i-brand sa simbahang Katoliko kay para ingnon sila tinuod sila. Kay para ingnon sila limpyo sila, di ba? Ang mga Katoliko daghang kay mga badlungon. Oh, tanawa sa presuhan, daghang kay mga Katoliko nga naasunod. Di ba? I-brand nila ang simbahang Katolika. Pero ang atong tubag niya na, again, ang pagpili, ang paghimo og maayo og daotan, choice na sa tao. Pagpili na sa tao. Kung mahimo siya maayo, mahimo siya daotan. O niya, sa simbahan na ng Jesucristo, sama sa pukot, sumala pa niya, dili tanan nga tawag ining makuha niya nga mga isda, puro tarong, lagi din mga yabag. Bisan ganin sa dusik ng mga apostoles na mga iyabag usa. Diba? Bisan ganin sa first century Christians na magandang mga yabag. So, buti pasabot, dili basihan nga puro na mo buutang din ha. Nga puro na mo mga tawag ining mga maayo din na sa inyong sekta, tinuod na mo. Nga naman kay ang basihan sa pagkatinuod, dili ka naggibuhat sa membro, kundi ang pagbasihan o gibasihan sa tinuod, kanang founder ni anang inyong sekta o sa iglesia gitukod ng Kristo. Pag dili ka na si Kristo nagtukod ana, piki gyud na. Ikaduha, ingon sila ang Katoliko, nagsimbag tawag ining mga ribulto. Kasi gusto ninyo nga ang Katoliko, nagsimba og tawag ining mga ribulto. Huna na sa mga pastoy nga ang ilang pangunahon ba na pasmo ba? Nga naman kay desperado na unsaon nila pag convert ang gitawag og mga Katoliko. Way Katoliko, way buutang Katoliko nga nagsimbag ribulto. Mabot ang Katoliko mingon amahan namo nakaslangit. Di na mingon ang Katoliko amahan namo mipilit ka ng larawan. Unya klaro ang pagtulunan opisyal sa simbahang Katoliko na now this is the Catholic faith. We worship one God. So buti pasabot, makita og basabta nato nga kanang ilang ginahimo sa mga sulpot nga mga pastoy pagbutang-butang lang na Kay para ingnon ang Katoliko di tinuod. Di ba? Pero klaro mo simbang Katoliko, kita mang Katoliko nagtuon, kabalutas tudlo simbang Katoliko, kabalot na mo distinguish anus ata magsimba ug anus ata mo hatag og pagtahod sa mga santos, ilabi na sa paghatag og relatibong pagtahod sa ilahang mga representasyon kini mga ribulto.
And lastly, mo sila, why relihiyon makaluwas? Why relihiyon makaluwas? Kanang ilang mga pundok, di mo gina makaluwas niya. Pagka maniangin, pagkita nila. Di ba? Ganun di man na makaluwas ang ilang mga pundok. Ang sa mga tawag ng reason, kay gitukod lang og tao. Man-made ba? Man-made. Unya, ang tao nga nagtukod, dili man luluwas. Wala di sila di na kanang ilang pundok, di makaluwas. Kay ang magtutukod, dili man manluluwas. Ba? Oh. Ang kanang mga Amerikano nga gatukod silang sikta, di man na manluluwas. Muna ka na magwali-wali sa kalsada, magkantotog balay-balay, magsaka-saka sa balay-balay, mag-Bible sharing, nga di katoliko, kanang moong mga tawhana, ilaron lang mo, or ilaron lang ta. Tinuod man na nga, ang relihiyon dili makaluwas kung, again, ang nagtukod dili manluluwas. Pero pag oras gani nga, ang manluluwas gani, ang gatukod ni anang moong punduka, therefore, makaluwas na. Nga naman, kaysa man ang manluluwas, Ephesians chapter 5 verse 23. Kasi Kristo ang ulo, ang iglesia mo yung lawas, o siya mismo ang manluluwas sa iglesia nga mo yung lawas. Gano'n makaluwas man ang iglesia, tungkol ni Kristo nga manluluwas. Diba? So, nga naman, kaya prinsipyo sa balang kasulatan, kisa gani itong founder mo po itong manluluwas. So, kung ang sekta nga inyong ipasakupan, di guys, Kristo gatukod na, pagkutan na ninyo mga pastoy, kisa may nagparisto ng mga kining atong pundok pastoy. Kasi nagparehistro ani. Nganong importante mo ng resto kay naa din na nalatid ang mga pangalan kinsay magtutukod anang inyong sekta ng gipasakupan. Pakutan-ana na. Kinsay tawag ini nagtukod aning atong sekta pastoy. Mayong nga pastoy nga si talpulan giparehistro man ni mao na mga magtutukod. So mo gyud nga di gyud makaluwas. Ano man kay tao ra may gatukod. Pero kining kang Kristo nga iyang gitukod, ayaw ninyo nga nga di na makaluwas kasi Kristo man luluwas. Insulto na kang Kristo kung maingon ka nga ang iyang pundok di makaluwas. Kaya again, si Ginoong Kristo ulo, ang simbahan mo iyang lawas. O siya mismo ang manluluwas sa simbahan nga mao ang iyang lawas. So mo na mga higalan may usod bantay ta. Aning mga amigo nato nga mga sulpot kay bisag kung saan na yung tao nilang ipangyawit. Yang kusog na ba kayo na sila mag-brand sa simbahan katoliko nga dautan, pero ang tinuod na nagtakuban sila sa Biblia. Nagtabon ilang gihabol ang Biblia para dili makita ang tinuod nilang kinaiya. Ngayon sa man, gipanggamit sa yawa. Okay? Sa hindi pa po nakapag-follow sa mga pages po natin, i-follow nyo po yung mga pages po natin, RJ Horolanciano II, TV Apolia Punto Argumento page, Kuya Apologies TV page, and RJ's Vlog 2022. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng Facebook stars. And also, sa atin po mga channels, sa hindi po nakapag-subscribe, i-subscribe po ninyo yung mga channels natin, The Lay Catholic, Apologies International Official, RJ Sano II TV, Kuya Apologies TV, and Barrio Kawayan Religious Forum. And pwede rin po kayo mag-send po dyan ng super sticker, super chats, and super thanks. And maraming salamat po sa mga kapatid at mga Katoliko na ulis pong tumutulong sa programa po natin. Maraming salamat po. Nang dahil po sa tulong at suporta po ninyo, ang programa pong ito, until now, andito pa rin po sa social media. And until now din po, nangangailangan pa rin po tayo sa tulong at suporta po ninyo dahil wala po kayong magagawa rito mga sir, mga ma'am, kung wala po yung tulong at suporta po ninyo. Sa gusto pong tumulong, sa gusto pong sumuporta, pwede po ninyong ipadala ang tulong at suporta po ninyo sa pamamagitan po ng ating mga account numbers dyan po sa ating pong screen. And pwede nyo po kaming i-message sa ating pong page kung via remittance po yung papadala po ninyo. Maraming salamat po in advance.